Isip tubag sa mga reklamo sa mga taga-isla sa balik-balik nga brownout sa Bantayan Island, gipatawag na usab ni Gobernador Gwen Garcia ang kadakuan ug ang mga stakeholders sa power generation ug distribution aron sulbaron kini. Atol sa tigom, gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia ang Energy Regulatory Board nga paspasana ang paghatag ug pagtugot sa mga power suppliers aron dili na magantos ang mga lumulupyo dito. Ang taho gikan ni John Fredson Granada. Gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia ang Energy Regulatory Commission kon ERC nga isyuhan na og provisional authority to operate ang bag-ong power generator ang Isla Norte Energy Corporation kon INEC. Kini aron matubag ang problema sa brownouts nga nasinati karon sa taga-isla sa Bantayan tungod kay dili makasugakod pag-supply ang kasamtangang power provider didto nga mao ang Bantayan Island Power Corporation kon BIPCO. Sugod karong Nobyembre 8, ang INEC gikatakda nga mauna ang musupply sa kuryente ngadto sa Bantayan Electric Cooperative kon Banelco nga maoy distributor sa kuryente sa tibuok isla. Apan matud sa opisyalis sa Banelco, mamahimo nang makasugod pagbaligya og kuryente ang INEC kung aduna na kini pagtugot gikan sa ERC. Ang INEC adunay kapasidad nga 23.3 megawatts gikan sa ilang 5 ka mga bag-ong generator. Sobra pa gani kini sa gikinahanglan sa Banelco nga 7.5 lang ka megawatts matag adlaw. Apan dili pa kini makasupply og kuryente kay wala pa kini hatagi og pagtugot sa ERC bisan pa man og human na ang testing and commissioning. Tungod ni ini, nahibalik na usab sa BIPCOR ang pag-supply sa kuryente ug dili na kini makaato o sugakod sa demand sa tibuok isla. Hinungdan nga nakasinati na usab og rotational brownout ang tulo ka mga lungsod didto sa isla. Miabot ang mga reklamo sa buhatan ni Gobernador Garcia, hinungdan nga iyang gipatawag ang power suppliers kauban sa mayores sa isla aron sulbaron ang maong problema sa kuryente. It's to the point of ridiculousness. BIPCOR has this much capacity, although hindi naman mabigay lahat. INEC has this much capacity, hindi naman makabigay. Ang impact dyan, ang mga tao ang mag-suffer. And it's ridiculous. It's not because we don't have the available power. It's there. It's a matter of technicalities. It's a matter of bureaucracy. And that's the worst that can happen to any kind of governance. So please, Attorney Ines, I am pleading, I am asking that this authority be given to INEC. Atol sa tigom, gipaambit sa gobernador nga nagpadala siya og suwat ngadto ni ERC Chairman Agnes de Venadera kaniadtong Miyerkules, Oktubre 20. Diin nakalatid sa maong suwat nga hapit na mapupos ang Power Supply Agreement kon PSA tali sa Bantayan Island Power Corporation kon BIPCOR ug sa Banelco karong Nobyembre 8. So kung pwede sana, in the same way, ito ang nangyari during the time of the testing and commissioning where when INEC tested its generators, it was able to supplement the power deficiency in the supply. Kung pwede sana, please help us here na itong request natin for INEC for authority to supply the, yun lang shortfall, para lang hindi tayo magkakaproblema lalo doon sa Bantayan. Kahinumduman nga ang INEC maoy nahatagan og award nga mo-supply og kuryente sa Banelco sud sa 15 ka tuig. Matud ni Garcia, samtang giproseso pa ang requirements sa INEC kung makahatag ang ERC sa INEC og provisional authority to operate sa dili pa magsugod ang kontrata sa INEC sa Nobyembre 8, posible nga mobalik ang kuryente sa isla. This is the last thing that Cebu, this is the last thing that Bantayan needs. If other areas, natutulog pa yan sila, at yung nag-aano pa tungkol sa COVID at hindi na nakalimutan na yung ekonomiya, kami dito, tinitingnan namin, so many people are suffering, we have to revive the economy. Nakita naman, epektibo yung mga measures namin dito sa COVID. So, it's the economy that we are really, really concerned about. Bantayan is now becoming a choice tourist destination. Anong mangyayari na naman ng mga resorts? Kung walang pupunta because there's no power, di magsasara na naman, wala na namang trabaho yung mga tao doon. Paano yung nagsusupply ng isda, nagsusupply ng gulay, nagsupply ng seafood? Wala na namang supplyan yan. Ang students natin sa Bantayan, kailangan yung internet.
John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.